Palihog mangluhod. Orasyo Emperata alang sa kalinaw o pakikhios sa uban sa mga kabos. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang mga grasya. Miduol kami kanimo ning panahuna sa kalisdanan upang inahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug sa pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi ilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat. Pakigdayalogo imbis kapintas ug ang kaayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudoi kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan. Nga gamiton namo ang mga gasa ug kabutangan nga maalamon. Nga likayan namo ang pag-usik ug nga mag-atiman kami sa usag-usa uban ang gugma ug kahiusahan. Lig-una ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy aron bisan sa panahon sa krisis musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Senyor Santo ninyo, magiya og manalipod kanamo, ug hinaot nga si Maria Berhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw ug magpabili ng paglaom sa katawhan. Kipangayo namo kini pinaagi kang Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog, magampo kita sa Regina Coeli. Rayna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos maong gipadala, Alleluia. Nabanaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Higaampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay, magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Diyos nga tungod sa pagkabanaw sa imong anak nga si Hesukristo nga among Ginoo, gilipay mo ang tibuok kalibutan. Itugot na nga muyo kami kanimo nga iyang inahan, makaboton unta kami sa kalipay sa kanabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdahan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug maayong buntag.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo ang atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Kaigsunan, hinulsulan ta ang atong magkasalanan sa paghalad ining sakripisyo, ang Santos nga Misa, ang Eucharistia, uban sa mga katuyuan nga gipaampo dining maong sakripisyo aron sila matabangan sa ilang kinabuhi ug sa ilang kakulangan karon. Nagakupisal ako sa Dios ang makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nagkalapas ako dako iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghelo mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo kong iyampo sa Ginoo ngatong Dios. Kaluy-an ang tagita sa Dios, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi, sa kalinaw ug kalipay, nga wala na'y katapusan. Amen. Amen. Mag-ampo kita. Magkagagahom nga Dios, itugot naghangyo kami, nga kaming nasayod sa panalangin, sa pagkataon sa Ginoo, babanhaw unta nganha sa bag-ong pagkinabuhi, pinaagi sa gugma sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga panghulga sa pagpatay sa mga tinunan sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pari ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya sa mga sinagoga sa Damasco. Nung gitugutan siya pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto, lalaki ug babayi, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Sa iyang pagpaingon sa Damasco, ug sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit nga bidanag libot kaniya. Natumba siya ug nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog niingon, ako si Jesus nga imong gilutos. Apan bangon ug lakaw ngadto sa syudad. Ug didto sultihan ka kun unsay imong buhaton. Ang mga tawo nga kauban ni Saulo nanghunong nga wala makatingog. Nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tawo nga nakita. Mibangon si Saulo ug gibuka niya ang iyang mata. Apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak o gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa tulo ka adlaw, dili siya makakita ug niining panahona, wala siya mukaon ani mo inom. Dito sa Damasco may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa panan-awon, giingnan siya sa Ginoo, Ananias. Ug mitubag siya, Ania ako, Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, lakaw ngadto sa dalan nga ginganlag tul-id nga dalan ug pangitaa didto sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlag Saulo. Nagampo siya ug sa panan-awon nakita ni Saulo ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias nga misulod ug unya mipandong kaniya sa iyang kamot aron makakita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya ug sa mangilngig nga mga butang ang iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Ug karon ania siya sa Damasco ug gihatag agahom sa mga kadakuan sa mga pari pagdakop sa tanan nga nagsangpit sa imong ngalan. Ang Ginoo miingon kaniya, adto siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako.
ug sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari, ingon man sa katawhan sa Israel. Ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pag-aantuson tungod kanako. Busa miadto si Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, "Igsoong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo dito sa dalan sa imong pagpaingon nganhi. Nagpadala ka nako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo." Diha-diha may nangahulog nga daw himbi sa isda gikan sa mata ni Saulo ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya ug gibunyagan ug human siya makakaon, nabaskog siya. Nagpabilin si Saulo sa Damascus sulod sa pipila ka adlaw, uban sa mga tinun-an. Miadto siya sa mga sinagoga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo ang atong tubag. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga naso. Himayaa siya kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy alang kanato ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Palihog manindog. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigon ang Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudiyo. Mingon sila, "Unsaon man nining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon?" Nangutana sila. Busa si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makaangkon og kinabuhi diha kaninyo. Ang mukaon sa akong unod ug miinom sa akong dugo, may kinabuhi nga wala nay katapusan. Kay banahawon ko siya sa katapusan nga adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako mupuyo diha kaniya. Ang buhing amahan mo'y nagpahadala kanako ug tungod sa buhi nga amahan nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang papan o pagkaon nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katugulangan ug unya nangamatay gihapon. Kay ang mukaon ining maong pan mabuhi hangtod sa hangtod. Gisulti kini ni Jesus samtang nanudlo siya didto sa sinaguga sa Capernaum. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo, banglingkod palihog. Maayong buntag kaninyong tanan. Aduna ako'y mga suod nga mahigala sa gamay pa, mga suod nga higala dito sa eskwelahan pagkadako na nako ni eskwela, o mga suod nga higala nga karon dinhin ako sa Cebu City, una patay na ang uban. Kaduwa-duwa nako sa una sa gamay pa, kakuyog-kuyog nako pag eskwela dinhi sa Cebu City, na karon patay na sila.
Naghisgot ko ni ini nga kamatayon, sakit kuno kay ng kamatayon, nga tungod sa kasakit maluya. Ug mo nang padung mamatay miingon dayon, luya na kaayo ko. Kapoy na kaayo ko. Ang uban gani makuyapan. Pero human ni ana ang kinabuhi nga gisunod ni Hesus. Tungod sa iyang kaluya, misinggit siya, amahan sa imong mga kamot akong itugyan ang tanan nga imuhang gipagamit kanako. Kay karon dili na nako magamit. Wanang naiubang mga tao nga dili pa sila, layo pa sa kamatayon. Pero nangandam ba? Nangandam. Manghatag dayon sila. Ila dayong ibahin-bahin, bisan sa dili nila kaila. Ang ilahang napahimudsan sa kidbutan. Kay miingon sila, dili ko magpaabot kung patay na ko, nga magkakita ko nga malipay sila nga mogamit ni ining mga butang. Nga nagkapalipay na ko, gusto po kong makakita nga nalipay sila. Kay dili kining mga butanga, dili ingon nga dili na ko gusto, ganahan pa ko. Pero unsaon man, ako ning ipasa nila. Unang-una ang ilagyang pagkamapasayloon, ang ilang pagkamagyaw-naunaon, mga katigayonan kini sa kahitasan. Nga ilang bawnon. O ilan na pong ihatag sa ilang masugatan sa bag-o nga kinabuhi. O dili nila idumili, dili na idanaw ang ilang pasaylo, manang magpinasayloay. Doon ay usa ka tawo nga budit sulag ingon kung bistaan nimo siya, pasaylo ako ha kuno sa may akong mga kasaypanan. Kung doon naman ganing nakalimtan ako, nga maayo nga ako mahatag nimo, pasaylo agigo. Kay dili na ko gusto nga mahitabo kini. Nakita manggod niya ang iyang padulngan. Now, dili sayon sa uban, labi na dili anad sa pagpasaylo. Dili anad sa pagpanghatag, dili sayon nila sakripisyo. Dagani uban kanang mingon nga padir kanang moadto ko nang tawhana kay maguli mi magpasaylo unta ako niya. Bahala digdi sa magpasaylo nako, basta ki magpasaylo ko niya. Nya panungton siya sa kakulba. Sa kakulba manang ang stress sa ilangom, pero gusto niyang pildihon. Sakripisyo. Ang sakripisyo ug ang kamatayon ni Hesukristo nakahatag og bag-ong kinabuhi sa kalibutan. Munang human siya mamatay ug mabanhaw, naghinisag sangyaw pahibaw ni karon. Ang mudawat kanako, ang mukaon sa akong unod, ang iyang pasabot ang Eucharistia, ang mudawat sa akong unod ug sa akong dugo. Dunay bag-ong kinabuhi diya kaniya. Ang maong kinabuhi, mao ang kinabuhi sa Dios. Sa ato pa inikalawat nimo karon, bag-o ang ako ug imong kinabuhi. Kinabuhi nga Dios. Usa may kinabuhi ng Dios nun, mapasayloon. Makalimot sa dautan nga nahitabo kagahapon, ug focus siya sa nindot nga niya karon, sama sa imong pagsimba. Sama sa imong paglingkod diha nga naminaw ka sa pulong niya. Bag-ong kinabuhi, iyang kinabuhi, ug dad-a kining maong kinabuhi. Kung dili ka modawat kanako, wa kay kinabuhi diha sa imong kinabuhi karon. Pasabot, wa kay kinabuhi nga matarong. Kay kanang kinabuhi nga matarong nga naa nimo karon, daan na kana. Masakiton na kana. Dunot na kana. Unang makaingon na imo ingon, dunot man kog kinaiya. Dunot kog kinaiya. Baho kog kinaiya. Maailan ko sa tubangan. Pero dunot ug baho ang akong kinaiya. Sayod ka. Di dayon miduol ta kay mituon niya, yamin siya, bag-o ka ng kinabuhi. Now, unsaon man ipaghitabo? Ang espiritu niya mo mabag-o ka nato
Munang sa imong pagduol, pagsimba karon, diha na kaniya ang iyang espiritu. Ug sa imong pagpadayon gayud karon, pagdawat kaniya nga mapausanon, naa kaniya ang iyang espiritu. Ug dadon kining maong espiritu. Dadon kini nimo karong adlaw. Nga bisan kinsay imong masugatan, miingon ka ang kinabuhi nga bag-o manaaw sa bunta nimo. Ang kinabuhi sa kalinaw o kalipay sa kaitas-an manaaw ta kanimo. Muna kung musuko siya nimo, masuko siya nako, ako na lang akong gamiton, masuko siya nako, ni aman ako kining bag-ong kinabuhi, mulikay ko niya. Or dili ko maminaw o dili ko mutanaw kay di ko gusto nga ang bag-o nga kinabuhi diri kanako o balik sa kadaan. Munang kanang pagdun tanay, pagkadinaw kanang pagkahakog ba, pagkahakog gikan kana sa daang kaaway nga mao sa Satanas. Una kung ako kining tugtan, babalik ako pagkadaan. Ang daan nga hapit na gyud o wala na'y bili. Pero karon na apay gamay bili na mo nang ingon, akong luwason, mingon sa Jesus. Akong luwason. Munang si Pablo sa unang pagbasa na bag-o. Diha kaniya ang nagpabilin nga pagpaabot sa Mesiyas, pagpaabot sa anak sa Dios nga magdala og kaayuhan dinhi sa kubot kaayong kalibutan. Pero nasayop lang ang iyang dalan o gipakita siya ni Jesus pinaagi sa kahayag. Nganong imo man kong gisakit? Kinsa ka ba? O sa katapusan ang iyang kinabuhi, bag-o na ang dalan nga iyang gisubay, bag-o na ug ang iyang pagkinabuhi, bag-o na. Mingon siya, patay na kanako ang kalibutan ug patay na puko alang sa kalibutan. Buhi ako alang sa kitasan ug nabuhi ako sa bag-ong kinabuhi sa pagsakripisyo, sa pagpasaylo, pagpanghatag, kung sa pa nga mga maayo. Manindog palihog. Kaigsuunan, gusto tag bag-o, gusto tag kusgan, gusto tag mulahutay nga maayo. Mo nang musimba ta ug mokalawat karon. Mao kini ang simbahan matag adlaw, mga muyo kita karon sa amahan sa tanan natong mga kikinahanglan diha sa iyang anak nga si Jesus nga nagbag-o sa tibuok kalibutan. Ug kung gusto ka, mag-uban kita aron mabang-o usab. Ug moingon, amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga ang simbahan mutubo diha sa pag-ila sa bili sa santos nga Eucharistia, isipan sa kinabuhi, pinaagi sa ilang pagsaulog sa sakripisyo sa misa, uban ang mas dakong debosyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga isip katilingban, matag adlaw kitang mangita sa Dios, bisan diha sa atong mga kalisdanan ug mga pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga ang mga pamilya, ilabi na ang atong kabataan, mutubo diha sa mga paagi sa grasya, pinaagi sa kanunay pagdawat sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga ang mga masakiton, maligon diha sa ilang pagtuo, kay gihiusa Manila ang ilang mga pag-antos, ngadto sa kang Kristong pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay,
makaangko na sa kinabuhing dayon nga gisaad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Langit nung Amahan, gihatag mo kanamo ang lawas ug dugo sa imong anak, isip among pagkaon ug among ilimnon alang sa among paglakaw matag adlaw dining kinabuhi namo dinhi sa kalibutan. Itugot nga pinaagi sa among pagkahiusa, pakighiusa kaniya, mahisama usab kami sa usa isip mga sakop sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magdaygod ka, Diyos, sa mahal na Diyos sa tanang kalibutan, kahikan sa iyong pagkamagyadago na dawan ng galit ka. Ano ka sa ilang pagkakasakit sa mga tao? May magkalalang ng Espiritu alang masalay po ang panubino nga abot sa iyo Dayon ikaw, Ginoo Diyos, sa tanang kalibutan, kahikan sa sa kamot sa tao. Kaigsunan, pagampo kamo aron kining akog inyong halad sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan labaw ug amahanan sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga dala nga gasa ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo imong anak among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayog mata. Santos nga mahan, Dios nga tunay, magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon ing magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon niining mahimayaong panahon sa pagkabanaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kay wala gayon si Kristo mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod ug alang kanamo. Ug diha sa imong atubangan, na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad gani na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahit asan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahit asan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang mga santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si ugpan, pipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Jesus sa kalis, pipasalamat kanimo pag-usab, bihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, panginom kamong tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagbanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo magiisip nga ngayan nga matubang umulagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Hesus Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong matuuhong katawhan lukop sa tibuok kalibutan ang simbahan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, Alberto among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan, labi na kining ania karon sa imong atubangan. Hinumdumi sa ba nga mong magkaubang patay na ang ilang mga kalawasan dinhi sa yuta. Malaumon nga sila mabanhaw ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy ikaming tanan, himoa kaming angayang makaampit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay si Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kasuguan ug kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daykon ug himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga iyang pasayloon ang atong mga nabuhat nga kasalanan ug dadon kita niyang magkapasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo o Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon na karon, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Manaw sa kani. ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Peace, panagdait. Peace. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, siya ang kordero sa Dios, siya ang pagkaon nga makahatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Siya ang mapasaylo sa atong mga kasalanan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, apan ipamulong mo lamang, ug mamaayo ako sa Kristo. Akto sa espiritual na komunyon. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
nga namatay sa krus. Ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo may kinabuhi iya kaniya ug ako anaa kaniya ug siya ania kanako. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa ni ining Eucharistia ang lawas ug dugo sa imong anak nangaliya naghangyo nga mapobsanon nga ang gipabuhat namo sa imong anak aron paghandom kaniya makatabang kanamo sa pagtubo diha sa imong gugma. Kini among gipangayo nimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap. Panalaginan kamo sa magagahom nga Dios ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Dahalad ng sakripisyo ang santos nga misa maglakaw ta diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat sa Dios. Maglipay kita ug magkanta kita kay nabanhon na siya. Sa kahayag niya nalamdagan kita sa tanan ang pagalakan. Ang tanan nga kadalanan at paingon sa kaitasan.